Hello, may gabi eh. Mayong gabi bro, mayong gabi eh. Nadunggan ako ba sa imong live karon ba nga ang Katoliko kuno kulang kay balo sa ato pang born again sakto kay balo. Yes bro, naging sakto. Kano saan na sulat ning gigamit nimo nga sulat ni San Pedro? Ano saan nasulat? Sa Ah, ah, direktaha kog tubag ayaw sa lingi-lingi dia direktaha kog tubag kano saan na nasulat nang gamit nimo ni San tanawon ta kay wala na siya bro, na siya sa ba- ha? sa una Pedro O kano saan na nasulat? Kano saan na nasulat? wala gilagay na butang bro, pero sa history Wala ko mga nagbay na butang. Kano saan na gisulat? wa may nakabutang gari kana sa gisulat Wala ko mga tana. wow Awa ka kay balo, di ikaw may kulag kay balo. Dili ang Katoliko. so Pedro ay wow ka Ikaw may kulag kay balo. Ikaw may kulag kay balo, dili ang Katoliko na maigo tas giingon sa Dios Amahan na ni propeta Zacarias nga ang mga pastor mangbang Zacarias 11:15. asa kanus ama nasulat ang unang Pedro Ayun na akong pangutana na kay ako rin ang utana nimo. Nya iwam di ka kay balo, di ayon na lang ka pag direkto salita na lang sa Katoliko nga. Bengon dayon nga. pangutan nga Bengon magug ka nga. dili Bengon magug ka nga ang Katoliko kulang og kahibalo. Di gamit pa ka ng sulat ni San Pedro kay kuno magbalaan na. Ang ending ikaw di ba kahibalo na binuang. tanang pangutan nga nakabalo ka nay uban ang utana kay dili wa siya kay Di akong gisulayan ba nga tinuod ba ning giingon nimo nga ang born again nakahibalo. Karon simple yung pangutana, wa man ka kahibalo na. Nya mayon kay nakahibalo mo binuang. Gamit-gamit pa ka ana. Na. tubag sa unang Pedro 1:16 wa may nakabutang pizza wa may nakabutang Wala man ko mangutanag diha bay nakabutang pizza ana. Wala nga ako ba kanus ana nasulat. Dingon magawa ka kay balo di. Sa ato pa ikaw may wa kay balo. pa lagi sa Are, mayong bal mangutana ko. Mangutana ko about doktrina. kana Kani ba bang giingon ninyo nga dawat ni Kristo maluwas tinuod ni? dino tinod kayo Oh, nidawat na mga kang Kristo naluwas na ka. yes tinuod kayo Sa ato pa kay naluwas naman ka wala na kay sala. naa pa naon sa maka So wa pa ka maluwas kay na pa man kay sala. naapay mabuhat nga sala wa ko maingon nga naapa nagpakasala pa ko akong Dili ba ningon magug ka nga naluwas sa ka buti pasabot kay naluwas naman ka wala na kay sala ningon kag yes. So wa pa ka maluwas. ako kay sala yo i-conclude nga Tinuod ba tong giingon nimo karon nga wa ka nakasala wala kay sala? aw kung maghinulsol wa kay sala pero kung Di ningon ko nimo nga gidawat naman jud nimo si Kristo buti mong ipasabot kay wala na kay sala. Yes or no? sabton sa tika kami diri sa kalibutan luwas mo pero makasala kami pero dili mo pasabot nga magpadayon mo pagkasala kung dili makita mo sa sala ba example Di kaning giingon bro akong karon na. Kaning giingon nimo nga modawat ni Kristo luwas na. Sigurong luwas. Yung ka karon kay nidawat naman kang Kristo siguro na kang luwas na ka. yes bro sumala sa episode 8 kay pinaagi sa pagtuo luwas kamo wala mo yun maluwas pa kamo Sige. Karon kay naluwas naman day ka buot nimong ipasabot nga ang taong naluwas o sa maning taong naluwas na isala o wala isala. walay sala nga nagkinabuhi sa paglikay sa sala Okay, sa ato pa muuyo nakakaroon nga wala kay sala kay naluwas na ka. yes bro pero Confirm niya. Gi-confirm niya karon nga wala na siya sala kay gidawat ni Kristo. Akong basahon ang Biblia. paminaw Basa kong Biblia. ato nila kanimo gaw Okay. Mubasa kong Biblia ha kay gi-confirm niya karon nga wala siya sala. Yeah. Unang suwat ni San Juan ay sa 1
Sa Usa di ikaw ni ikaw gaingon nga wala na kay sala. Nya imong pawion na karon. na siya gapo. Wa ako maingon nga kanang kon ba akong buot pasabot wala na ko isala karon pero makasala pa ko buot pasabot. Sa ato pa karon wala na kay sala karon. Kung Wala na kay sala karon. kung naginulsong ko, yes, tinood na siya kung naginulsong. Okay karon ba wala na kay sala karon. Aw na agya pun kay wa pa man ko naginulsol pero maginulsol Ang ako uso karon. sa ato pa wala pa ka malangit. Wala pa ka maluwas kinapa man kay sala. Piso 28, ayan na siya. Kung naginulsol also Di, bro. na ay Wala naman kay tingog, bro. Di ba, ang ani man god, bro, kalarohon nako ba, ang mudawat ni Kristo siguro nang maluwas. Tingon ka go. Karon kay gidawat man nimo si Kristo, buot nimong ipasabot na luwas na ka, ingon ka go. So dawaton ba nimo karon kay naluwas man ka wala kay sala, ingon na pud ka go. So gigukod ka nako aning giingon nimo nga walay sala. Tama ba tong nadungog nako nimo nga wa kay sala? yes, karon bro kay naginulsol na ko. Ah, karon. Ako naginulsol na ko sa akong una-una sa pa. Di. Sa ato ba ka naghinulsol karon? Naginulsol na gani karon akong Karon. nabuhat ako sa Sige, wala na sala ha, wala na sala. Ningon si San Juan. Klaro niya, wala na sala. Ningon si San Juan. Unang Juan, 1:8. sahon Kung- kanang kuan imong bakakon Diyos kung mayong kagula ka sa Sayo sa Ana awa pa ko mahuman, imo pa ko mahuman, wala pa ko mahuman. Lagi wala pa ko mahuman, igagauna-una jud ka. Ayaw sa kayo pag una-una di anak kay dili man ni Kabalo ko, anak, ikaw mo nang ba- utan. Lagi mo lagi, pero mangutan ako aning akong basahon. Sa San Juan Kapitulo 1, unang Juan 1:10. Ingon man. Kon muingon kita nga wala kita makasala, gipakabaka ko nato ang Dios og wala kanato dawata ang iyang pulong. Karon kay gi-confirm ang gid nimo niron nga wala kay sala. Ang kunon ba nimo diri ato mga viewers karon gipakabaka ko nimo Ginoo wa nimo dawata ang pulong. Tubag ang gito dia kung ikaw Oy. Ikaw ha, nag-confirm na jud ka karon na nga wala na kay sala kay gahinulsol na ka. ako'y basa kay Di ayaw ko mangutanag ikaw ba'y kabasa. Ang ako pangutana, maora ba nigi kasukuan sa pastor sa born again akong gipangutanaan eh. awan Wali sa dili sa mong kuan. Akong pangutana, unang dawaton ba Kuan, nimo? Dawaton ba nimo karon di sa tong daghan nga mga viewers? Daghan na lang. Oh. Nga imo gipakabakakon ang Dios. di ko Kiwa madawat nimo dawata yung mga di ka dawat sa ato pa nakasala pa jud ay karon. di ko dawat sa imong pangutangan na nga sayop asa to imong gibasa ba kay kung basa Usay sayop, nanaod, ikaw nag-confirm karon nga wala na kay sala kay nagidulsol na ka. Oh, sa unang suwat ni San Juan 1:10. Awa di ka kahibalo gani, ikaw ray wa kahibalo nya perti nimo ka pamanahid sa Katoliko nga ang Katoliko way alamag. Binuang. Klaro na jud kay nabu. komentaryo dia akong basta na ka kung moingon kita kung Oh, sala wa ko maingon nga dili pa ako makasala ang akong giingon wa ko kasala wa ko maingon klaro kayo ha, ningon si San Juan ha. Kung muingon kita nga wala kita makasala, wala kita makasala gipakabaka ko nato ang Dios ug wala nato dawata ang pulong. Ikaw naman jud ingon karon nga wa na kay sala. Kaya lagi inulsul na ka. ang gipasabot Imong gipakabaka ko ng Ginoo ni. aga po ang gipasabot ani ka po Agoy. Bisag na headshot na muli kay ra gyud. pangutan Bisag na headshot na muli hay ra gyapon. sunod pata na Nya napa sa 8. Pasaon na ko ha. Kung moingon kita nga wala kita sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala ka nato ang kamatuoran. Ay mo na pong dawaton ron, gilimbungan nimo imong kaugalingon, wa nimo dawatan kamatuoran kay ka-claim kang wala kay sala. Tubag nagnulsol ko wala ko isa laon niya sa umaabot makasala pa ko mo na kamataw Nya kay niingon man si
Ningon man San Juan kung klaro makigingon ni San Juan diri oh. 8 kung moingon kita wala kita sala. O nya ingon na makawan na kay sala karon. Okay, naginulsol naman ko, pero kung Nya ningon San Juan oh. Kung moingon kita nga wala kita sala gilimbungan nato ang atong kaugalingon. Imo bang dawaton? Gilimbungan nimo imong kaugalingon wa nimo dawatan kamatuoran. Kiningon ka karon wa na kay sala. okay, ang gilimbungan ikaw kay wa ka kasabot. Bisag na headshot na muli kay ra gyapon. Bisag na nabutata na ba? Sus, Ginoo ko. Orong. Mulihay ra gyapon. Ako kumay romatis. Oh, Ginoo ko. Katawa man sa tanim mo. Piso nga imong pero gigamit. tama kanang kuan ba lisod. Lisod naman to. Nilihay lang ka, bisag klaro lang naagtang ba, lihay ra gyapon. Kaning ipiso tama nga po. imong gigamit. Ipiso 2.8 man siguro na no. Ingon dire. Kay pinaagi sa pagtuon na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyo mga buhat kun dili gasa kini sa Dios. Ang akong pangutana, Kana. pagtuo okay ra ba ning pagtuo walay buhat? Kayo, ako gapo, may kabaw na kagapo pag tuora na. Okay ra ba ning pagtuo walay buhat? Okay ra kay gapo sa kaluwasan sa episode 28. Kaya mo gibasa. 28. Oh, lagi. Sa kaluwasan. Karon niingon man si San Pablo, Santiago. Basahon na. May luwas na Dos. Santiago. Oy, ayun sa pagali ko mo ingog luwas ba Santiago dili gauna-una magpangutana. Ayaw lagi ko nauna nangutana ko nimo. Okay ra ba ning pagtuo ra gulay buhat ingon ka o. Partig pagtuo. Sige basahon ako ning gingon ni San Santiago. Basa. 2:17. Ingon ni ini ang pagtuo patay kini kung dili ino ba nagbuhat nasayop si San Pablo as si San Santiago ani wala. Tubag, ikaw ang nasayop kay ang giingnan Wala ay sa Brad wala ko mangutanag ako bay nasayop ang akong pangutana nasayop pa si San Santiago ani yes or no. ang sayop ikaw. Mali imong Wala ko pangutana mo. mangutana kinsay sayop na mong duha ang akong pangutana nasayop pa si San Santiago ani siyang pag-ingon nga patay ang pagtuo walay buhat yes or no. Pala si question imong pangutana. Unsay pala si question? Ikaw ra na napala si question. Si Palasi question. din na. Palasi din na, be. Be, unsaon man na nimo pagpalasi karon, inaaman nas Biblia akong i-confirm. Ako basa. Santiago 2:17. Basa. 2:17. Ay, 4 tama. 2:17. Sige, basa. Ingon eh. Santiago 2:17. Ingon ni pagtuo patay kini kun nalay buhat. 24. Oh. 24. Ay, nang 24 kay naraman ta dres 17. Unya na nang 24 nimo. Ano mo ambak pag 24 nga naaman tag 17 ka basa. Ayaw mo ra maglangaw nga puhag lubot. Ay sa ang whole lagi gapo naghisgot og mga luwas na ning mga tawana. De wala ko mangutanag ng aluwas na ba na insakto ba ang pamahayag ni San Santiago nga patay ang pagtuo walay buhat? Yes or no? Ang tubag sakto si Pablo pagtayop ray. Si Pablo. Si Santiago ray. Ay na, matarantar mo kay Pablo. Sipiat lagi. Okay, ang tubag ay sa ang sipiat ang Bisa klaro na jud kayo nabutata pa. tawa kay siyempre di man ta perpekto na sipiat at Bisa butata kayo nya. Oh, karon. Nituo ko ni Kristo karon. Ha? Akong sakyan yung panghuna-huna. Sige. Okay ra bag di na ko mubuhat. Oy, binulok na singa doktrina. Ingani amo. Sa ato pa di ay sayop tong imong giingon Dili. nga okay ra pagtuo walay buhat kay binulok di ay. Binulok doktrina kay matod ang pangut. Sa ato pa di ay binulok lang imo. Ay sa ha. Uno ka ako pangutanan ito. Nagkasalimuang na. Unsa man gyud tinuod ni? Bukan ito. Di ba niingon ka nga akong gi-confirm aning episode 8. Nama Sige. ko diri nga pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Karon ako kang gipa-confirm, okay ra magmutuo ko nga walay buhat. Ingon ka okay kayo? Okay. Ay. In terms of faith ha, karon.
Episo Dingtuon akong Kristo din. sa Dingtuon akong Kristo in terms of faith ha. ay sa Dingtuon akong Kristo din dili ko mubuhat ningon makag binulok. Butan nimong ipasabot kay binulok tong imong doktrina kay ikaw may gaingon ako ani ron. sa Episo 2:8 pinaagi was kita. Akong pagbasa sa buhat 2:8 sa Episo 2 Kasi buhat sa Episo 2:8 kay nabasa ang buhat. Yes or no? Episo 2:8 lang. Di- Tabaga. dili ba ani bro. Ani oh. Na murag nahimo kang awing ani imong programa ba ani oh. Akong gi-confirm kay niingon ko nga namang gud sa sulat ni San Pablo sa Episo 2:8. Ingon si San Pablo nga kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Di ako kang ipangutana nga muuyon ba ka nga mutuo ni Kristo okay na walay buhat ingon kag okay kayo in terms of faith. Ini ang Esa ingon isa dili ba isa imo na po nang bawion ha. di ka katubag isa ka Ay, pangutana isa. Akong klarohon sa daan. Before ka mangutana akong klarohon daan. Ingon ko nga okay ra ba ning mutuo ni Kristo dinhi bisag walay buhat. Ingon ka okay kayo. In terms of faith okay kayo. Oh, karon akong isa. In terms of faith okay kayo. Karon akong gipangutana, nituon ako ni Kristo ha in terms of faith. di ko masugot Okay sa may mo sa paminaw sa masugot na sa headshot ng likay yapon. ay sa ba Episo 2:8 sa agit ang buwas ka mo at pangutana naa ba kay nabasa na pinaagi kung pagtuo maluwas ka mo naa o wala Unsa? sa Episo 2:8 pinaagi sa pagtuo na luwas ka mo akong pangutana naa ba kay nabasa nga nagaingon pinaagi pagtuo o buhat na luwas ka mo naa tuwaga Naa. Ipadayon og basa sa Jess. Na kay mo man giputol ko. Ang Episo Noy 2:8 biningon akong pangutana wa ko mayong Jess sa Episo 2:8 kumpletohon nimo na. Kay naman na tanawa ha kay pinaagi sa pagtuo na luwas ka mo. Tungod sa grasya sa Dios dili kini inyong buhat. Ayo sapaw kay gabasa man ko. sige Ha. Ningon. Grabe po ni Terence Balateria bisag na-address live ni Butay musod man jud butbuton na jud kini sa baristaha. Iniingon dayon siya nga Katoliko butbuton. Ingon ka di ka butbuton ngano mo ka matubang debate tos kagayan. Los nimo, ndoy. Ya kung basahon niya 2:8 kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Sumpay ni San Pablo 9. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong pagpaningkamot. Verse 10. Kita mga binuhat sa Dios o gibuhat kita niya sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus alang sa maayong buhat nga iya nang gilaraw alang kanato. Magbuhat dayta. Sunod sa yung Episo buhat. 2:8 sana Umo lagi sa Episo 2:8 ingon si San Pablo nga akong pangutana mo kanang paminaw sa ba sa Episo 2:8 namay sumpay di kung mo nagputlo nimo mo nang ma-out of context ka kay imo mang putlon dili ta ma-out of context ani kung imong kanon nya karon arita akong pangutana sa Episo. Episo 2 maingon is imong tubang di kayo araw Episo 2 sa paminaw sa mulihay magasa kong pangutana mo nang ita na lang kagway nga unsaon nimo pag ay gipang kuan. Ani ha. Naningon si San Pablo sa Jess. Busa. Ningon si San Pablo, mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Hesus aron magbuhat kita og maayo. Sunod yung buhat. sa Kay Episo buhat dili lang kani sa Episo 2:8 una mutuo ta. Di ba? Yes. Kay pinagi sa pagtuon naluwas ta. Nganong naluwas man ta tungod sa pagtuo tungod kay na may buhat. Testing bitaw Wait, kag wait, pagtuo wait. ka kay buhat ug pwede ba na isa. Testing bitaw kag pagtuo. Testing bitaw kag pagtuo. Kung walay buhat, di ba? Ikaw paminaw sa ba? Oy, paminawas ako. Diha sa Episo 2:8, walay giingon diag buhat. Tuo lang, pero ang buhat naa sa Jess, naa sa verse 10. Ngayon si San Pablo kinahanglan mo buhat tag maayo. Ako bitaw kang gi-confirm nako ganina nga okay ra magmutuo ko bra din walay buhat sa binulok man na. Ikaw di kay na binulok. So buti pa sa in terms of faith kung wala kay buhat binulok di ay.
Ikaw nagaingon nga binulok. Unya karon ngisi pagyapon ka nga bisag butata na kay kang dako. Ay, Ang sa episode murag sa akong duda ani pang bios ra ning imo ba. nana ko reels ani kay episode 8 way buhat imong giangkon. Oh, na. Dagan kay kog bakuhang reels ani kay number 1, ikaw gaingon nga binulok ning trabaho nga pagtuo lang walay buhat. Nya Sige. karon moingon na po kay okay ra dai diri og walay pagtuo. Ana, sunod pangutana ka ng lisod. Wala yung pangutanan ako. Mo okay ra ba ka nga mutuo ko ni Kristo pero di ko mubuhat? Mo okay ra ka na? Di jog ko kay ana kay mura kag nagtuo-tuo kanang auto ba kung paspason. So naa pa di ay kinahanglan gyud ni buhat dili kay sa pagtuo lang. Ang buhat resulta dili kinahanglan. Pasabot Unsa nga dili pasabot. kinahanglan? Unsa dili kinahanglan? Resulta unsa man na pag resulta di ka mubuhat ana? Unsa may resulta na? Mo pangutana, ayong pangutana kung sa O pagtuo. mo okay ra ba ka? Di ba ningon ko nimo nga kani bang pagtuo dinhi nga naa sa episodos 8 naa ba ni buhat ka wala? Kay in terms of faith wala. O sige ha. Nituo ko ni Kristo in terms of faith. Dili ko mubuhat. Mo okay ra nimo? Ingon kag dili kay binulok. Sa to pa day binulok na si ka San Pablo kay wala man day naunsa men tahon kang Kakin. oh niya Ano yun, dire ha? present pag experience balateria dire pisag followers ba. Ya iya pa may bot-boton. Umo ato ba may bot-boton? Ay na kung sulod yung bursa do. Sabi mo sidli, Pasulo na sila bro. matinud-anon ka nga sa badista, matinud-anon kang sa badista, dapat at yatubang ko nimog debates kagayan. Na kay kanang kuan ba? Kanang imuhang unsa na panindigan sa imong giingon.